Good day, everyone, and welcome to our supplementary discussion. And I am here to discuss the things that we need to know in our subject. First, I'm going to discuss to you our first module for indigenous community in the Philippines. So I will give you a little bit background about it when a little bit later. But first, I'm going to greet every one of you to have a nice day. I hope you're doing well. For sure, you have watched my orientation. So you know already our rules, the things that you are expected to do to pass in this subject, and the things that you are expected from me as well. So I hope everyone, as of today, gamay pa lang ang nag-view sa ato ang orientation. There are only 18 views, but I'm not requiring you to watch. I just like to kanang supplementary video raman to. So ang atong orientation, kung unsay may tabo, unsay makuan, at least you know. If you didn't watch it, the first, then I will encourage you to watch, but it's not a requirement. As long as you know, para makabalo mo kung unsay mga panghitabo, unsay atong mga gikinhanglan aron nga makabalo mo unsay mga panginhanglan sa yung panginhanglan to pass this subject. Anyway, we are now in our first video discussion. I will be discussing to you the first two modules because in the one that you have one booklet but consisting 4 modules. So upat na siya. So I will be discussing the first two, and that is module 1 and module 2. And then the next video discussion, I will be doing the module 3 and module 4. Aron dili kayo taas akong discussion, dili kayo taas ang video, and it will not be boring for you. So moving on, we will be having, I'll be sharing my screen. But before that, before sharing my screen, I'm going to before sharing to you what you're going to know about sa ato ang modules unsay nakasulod, ipakita man sa inyo haron nga maklaro ninyo unsay naa. All right, here it is. Ako sang i-discuss ang parts sa ato ang modules para and there's a little bit change na ang gamay nga mga changes sa format sa atong modules unlike last term. So nakoy mga gamay gipang himo, gipang change, pero gamay review kayo. And I did not change it para nga maglisod mo, but I changed it for the benefit of everybody. So here it is. Akong share screen ha aron makita ninyo. Okay. Anyway, kung dili niyo magklaro kay diha, naaman pud na siya sa ako ang naaman pud na siya diri sa inyong okay. Hope makita niyo, no? Naaman na sa inyong booklet. So, makita ninyo cover page. That is dayon ang second page will be the course guidelines which I discussed already sa ato ang orientation, and then I put a little sayings in there aron nga maghatag po sa inyo og idea kung what you expect. So the word diligence there are included. So inyo nang i-research kung unsa nang diligence kay gikinahanglan na para sa ato ang subject. Okay, also naadayon diri ang rationale. Rationale class is a little bit information why we need to study Philippine Indigenous Community. When you hear about the word Philippine Indigenous Community, what comes first into your mind? So may mahuna-hunaan ninyo. Say naa sa inyo hunahuna dayon. Mga kuan, mga native, mga kuan. So
atong tan-awon kung mao ba gyud ang atong concept, ang atong understanding sa mga Philippine indigenous community. Sakto ba ta? Or nagdako ba ta nga we are well educated in this part, or we are just not very well informed or not educated sa ani nga kwan, sa ani nga subject. So when we talk about Philippine indigenous communities, indigenous, what comes to your mind? So naay rationale nga kung butang dinhi, unsay atong angay matun-an? Unsa ni para sa toa? What is it for us? So unsay mga reasons nga kaning nawala na ang atong idea, ang what do you call this one? Information about this group of people, why we have a little knowledge about them. Are they essential sa atong community? So atong i-relearn, we will learn again, and we are going to recover the lost cultures nga part sa atong history as a people. Kani siyang indigenous communities, they are part of our history, and they are the reason we in the Philippines become a nation. Why? Because they are the first few people na nagsugod dinhi sa Philippines. So before wala pa ta naabot atong mga ginikanan, atong mga kaluluhan, wala pa na sila dinhi sa Philippines, na ay mga mabalaan man nato na sa atong history later. Nanay mga people who have come to this, who are already in here. So dated na siya sa back sa mga tabon man. In a way, mabasa man na ninyo sa inyong module. Ako man na siyang include diha ang history. But partly kung unsay inyong nasabtan, unsay ako nakasulat sa module, ako na siyang dugangan. That is why maayo po niya ang naay supplementary discussion. So aside from learning the roots of our culture, the indigenous people will also help in nation building by learning programs and opportunities for the IPs. So tagaan nato sila og rikuan kung unsa gini sila. Once na itong ma-learn kung kinsa ni sila nga ma-identify nato ni sila, kinsa ni sila nga group of people, unsa ilang significance sa atong history, unsay atong makuha kung ato silang atimanon, and it was said that this will help us in building our nation. So module 1, people in the Philippines. So sa other na nga mga kuan, kung mag-research mo ani, kung makakita mong modular nga mga kuan sa indigenous communities in the Philippines, makita mo modules in the internet, gitawag ni sila usahay peopling in the Philippines. Magpasabot ang pagkaunsay kanusa or mga tao, unang mga tao sa Pilipinas. So introduction, as I've said, there's a little changes in our modules atong format. So naagyapon akong introduction, naagyapon atong intended learning outcomes. So introduction, before we study Philippine indigenous communities, we need to explore first the origin as a people, the origin of the people in the Philippines. Okay, together we will explore the theories of how people came to exist during the pre-Spanish era. So dated atras pa kita, dili lang ta magsugod sa Spanish era, mo atras pa kita way back katong wala pa naabot ang mga Spaniards. So at the end of this module, we will know the history or the different theories about the peopling of the Philippines. So pag human nato ani, makasabot ta mo ni na klasa why we have ILO or intended learning outcomes, so that this is the reason, the focus of our learning, why we need to learn module 1. So mabasa dayon, we have readings dayon. By the way, I have activities here. So one of the activities is you are going to watch this video and then read and understand the provided readings. So then I've supplemented learning content. That is the one that you're going to read. Naay theories dinhi kung giunsa pag-abot sa mga tao dinhi sa Philippines katong wala pa Spanish. So katong wala pa na discovery ang Pilipinas. So unsay mga unsay mga mabasa ninyo. I will discuss it one by one later. And then next, I put on the sources. Na i-source diya kung asa niyo na makita. You can visit the website
and you can watch, you can check it kung the entirety ang kanitabukan sa ato ang sa module. You can check it there. Then I have put exercise and assessment. Exercise and assessment mo na inyong himuon. So, see, exercise 1, it says, from the provided readings, make at least 3 discussion questions and give the answers. Write your questions and the answer in the clean A4 bond paper or paper. Note, please write clearly. Exercise 1, you will make questions out of the readings here. Kani, mga gibasa din nyo, mabasa ninyo rin. Maghimo mong tulog question, and then you answer the question. Okay? Kaysa ako maghimo question, kamo maghimo question, and you will give the answer as well. So, ngayon po siguro mo nga, kanus or be, yung question dre be. Who is the renowned Filipino anthropologist who dispute Bayer's belief that Filipino descended from the Negritos and Malays? So, to answer this, si Felipe Landa Hucano. Muna siya answer diri. Dili lang magmugbo ha. Kanang answer po nga, murag discussion question ba? O niya po yung answer. Dili ka mga mugbo. Mugbo lang ang tubag. Okay? So, na may example din kung mapakita. Then we have assessment 1, exercise 1 and assessment 1. Make 15 multiple choice questions and provide the answers at the bottom of your paper. Please follow the examples marked as figure 1. So, ang questions magbase gihapon diha sa inyong nabasa. So it will come out from the readings here. Okay? So naatay readings din it talks about the migration theory, evolution theory, then Jocanos theory, then diha mo magkuha og questions, right? Ang atong kandanhi, ang exercise is 3 questions. Ang assessment is 15 multiple choice questions. So example is this one. Nara. So don't forget to write your name and your section. As I've said from our orientation, do not forget to put cover page. So tanan ninyong modules na ay cover page. Cover page, and then module 1, module 2, module 3, module 4. So usa na siya, muna inyo ipasa sa kuha. But you need to take picture sa inyong module 1. Muna siya ipasa as soft copy. Okay? So I hope it clear na tani ana. So ang atong module 1, ang atong module output will be like this. You put a question here and then your answer. Question 1, question 2, question 3, you put the answer. And then assessment. Examples assessment, multiple choice, 1 to 15, 1 to 15. What is the meaning of Dawn Men? Dawn Men. So may meaning ana. A, caveman. B, Homo sapiens. C, Itas. Muna yung question 1 to 15. Himo mo 15 ka, multiple choice question. And then sa ubos, ihatag ninyo ang answer. Number 1, unsay answer? Letter A, caveman. Number 2, unsay answer? Hangtod sa number 15. So, instead na ako maghimo og worksheets para sa inyo, kamo maghimo og worksheets para sa inyong kaugalingon, ansira ninyo, ipasa niyo sa kuha. Mao ni siya ang format class So, I hope that's clear. Discuss nato ni ang modules usa-usa, and then I will going to discuss more later. Sunod, module 2, defining indigenous people. So, ang atong intended learning outcomes after this module, after human ninyo yung module 2, you should be able to recognize the difference or different indigenous peoples or peoples groups. People ra na siya, wala na S groups in the Philippines, and be able to tell the reasons for their inclusion based on a well-founded definition of indigenous people. So, sa module 2, atong i-define kung unsa ang indigenous people. Sa module 1, history, a little bit background. Module 2, atong definition. Okay? I-define na to. Then, atong activity, watch the video discussion in YouTube channel. Kani, akong discussion. Then, read and understand the provided readings.
Then watch investigative documentaries. Kani dili ako yung nag-discuss ani, but it is a discuss in a different lahi nga mga person ang nag-discuss. You can visit this one sa YouTube gihapon. Kani inyong i-copy ni, butang ninyo sa search box, and then human i-send ninyo sa kuha. Inyong tanawon, sorry, not na-send, inyong tanawon, and it will provide more information about the definition of indigenous people. All right. Then the same, we have learning content na ay readings ninyo dinhi. Okay, readings. And then at the end of the readings, taas ni siyang readings, but it is worth it. Naa diha ang asa na ko gikuha nga readings. Then for further reading, kung gusto po gid mo basa, naa pa gid siya nga website para mabalaan gyud ninyo, and it will give you more information. Then we have assessment number 2. Sa module 2, only assessment, wala exercise. So inana ang dagway, figure 2. Okay? Figure 2. Nana siyang dagway, class, ha? So in a separate A4 bond paper, follow and answer the worksheets marked as figure 2. So inani inyong format. Sa inyong A4 bond paper, muna siya inyong isulat sa module 2 as your module 2. Output number 2. Okay? Again, you put your name and section. Nganong butangan og ngalan and section every page, sir? Yes, because kung in case pagpasa, pagbiyahe ninyo matangtang ang inyong staple wire, at least na ingalan, mabala na ko kang kinsa na. You're going to answer the questions, the following questions. Question A, what are the things that come to your mind when you hear the word katutubo? Sa may una niyo butang sa inyong nauna kung makadungog mo katutubo. Question B, or activity B, can you enumerate the names of the group of people in the Philippines that you consider as belonging to the classification as katutubo? Pwede ba mo makangalan o mga grupo sa mga tao na makonsider nato nga katutubo? So please provide a description of each. Ito i-describe ninyo. Panalitan, manubo, number 1, manubo. Tagyan niyo description. Kinsa ni sila mga manubo. Kung gi-consider ninyo ang katutubo nga word o ang manubo is a katutubo, unsa ni para sa pagsabot sa inyo ang katutubo? Unay B, no? Dayon 2, which among the definition discussed in class do you think is the most appropriate and acceptable? Why? Katong readings ninyo sa ibabaw, to readings, mga definition man to siya sa mga kung kinsa gyud ang indigenous communities. Unsa nga definition, say here, definition the IPs in the Philippines. Na definition ani sa Republic Act number 8371. Sakto ba na siya nga definition? Kung sakto na siya, mo na imong isulat din sa imong answer sa number 1. 2, number 1. Okay. So sa imong ibasa, read din ni sige, sakto. Which among the definition discussed in class do you think is the most appropriate and acceptable? Discuss or read. Sa imong nabasa, asa ang pinaka sakto o pwede nimo madawat nga definition sa indigenous community? O ngano? Why? Okay? Muna siya. Sunod, identify one IP group in the Philippines you think matches the definition of IPs that you think is most appropriate and acceptable. Find and paste a picture of this group in the box below and write the name of the group under the box. All right. So naman kay definition din kay definition din kung kinsa to unsay sakto nga definition. Mangita dayon ka og grupo sa mga indigenous communities sa Philippines nga nagfit ato nga definition. Mangita ka din Bagokbo, Aita, mangita ka picture, i-cut nimo or i-print nimo, i-cut nimo, ibutang nimo din sa box,
And then sulatan din ninyo ang ihangalan. Butangin mo ngalan ha. Right dako unsay iyang ngalan. Unsa sila ngalan sa grupo. Kung nga grupo. Butang nito pictures din ni kaulo. Or butang din picture din ni si tawag ana kanang mga badyaw. May picture rin, badyaw. Butang baka nimo imong picture kag lingon diri nga bulaw kag buhok. Butangan nimo dia ang ngalan badyaw. That's number 2. Number 3, explain why this group can be categorized under indigenous culture communities or indigenous people. I-explain nimo nga kinsa ninyo nga butang nga picture dinhi. I-explain nimo kung nganong nahimo na siyang indigenous culture. Nganong na membro na siya sa indigenous culture. Dayon ang number 4, what do you want to learn about them? Unsay gusto nimo matunan about ani nga grupo? Okay? So, first, usbon nako ang 1 definition nga mas para sa imong sakto nga definition sa indigenous community. Ngano? Sunod, grupo sa tao nga imong ginahuna nga nagfit atong description or definition dinhi. Butangan nimo ngalan. Sunod, imong explain ngano nga kani nga mga grupo nahimo siyang membro as indigenous community. Ngano man? Then ikaw pat, what do you want to learn about them? Unsa imong gusto matunan about sa ilaha? So manay module 2. Una no? Okay. I hope sabtan nato na class. So ang first, akong usabo na nasa inyong module is ang first history o history sa ato ang how people started to be in the Philippines. Asa gikan, kinsay una, unsay mga kuan, unsay mga tao dinhi nga sa Philippines. Muna siya module 1. Ang module 2 is definition of indigenous community. All right. I'm going to discuss more. I hope klaro na ang atong module 1 output mo to na example diha mo na inyong himoon. Ang module 2 output na po example mo na inyong himoon in a separate bond paper, A4 bond paper. Puti. Dili yellow paper sir, ayaw yellow paper kay dali malukot. Unya nipis, usahay. Mingon kog yellow paper ang uban magpasag pink. Mas mayo man tong bond paper kay puti. Medyo dili kayo nindot ang agi, klaro gihapon. Kung sulaton ninyo, sulaton nindot. Okay ra. Basta nindot og agi. Pero dili makayag sulat kay bisag kamo di mo kabasa sing agi, i-print. Okay? I-print. So okay, let's move on. I'm going to discuss more. Saan i-close? I'm going to discuss more about the history of how people came to the Philippines. All right. There he goes. Okay. Historical overview. Okay. So, when we talk about kanang indigenous communities, mo din ni mabot sa atong una-una kaning inani nga mga urma no. Kanang not modern, dili parehas atong sininaan. So, inana ang atong nasa atong concept sa ato ang abot sa atong una-una when we talk about indigenous communities. But let us make a journey back atong tunan pabalik how and why they become indigenous. Right? So there's a reason for it. Okay, there's a reason. So let's have a historical background. Okay. It just says that indigenous peoples in the Philippines are to large extent a creation of history. Naan siya history. Before Spanish era of Spanish colonization, indigenous communities already had customary concepts and practices of land use,
and ownership. The indigenous concepts of land ownership was one of collectivism, where private ownership by one or a few individuals seem alien. Okay, let us stop there. I'm going to ma-focus na to. Klaro. Sa okay. And show. Right. Class, naa sa inyong module, basa ninyo diha kung giunsa, kung kinsa, mga theories kung kinsa ang nagsugod sa mga tao sa Philippines. Na diha. But more than that, atot mong tun-an kung unsa after that one, no? After nga nay tao ang Philippines, niabot din ang Spanish, niabot ang Americans. Okay? So atong tun-an a little bit. So pa-backwards ta according to inyuhang naa sa inyuhang libro, inyuhang modules is first na ay theory. Primero nagsugod ang theory is sa kanang land bridges, migration theory. So kanang migration theory nagbelieve ang kanang nasa inyong module, nagbelieve siya nga kanang ang uban nagikan sa Indonesia sa Malaysia. Nagbaklay, sigig baklay, kay connected pa ang mga lands before siya na dugay ng panahon connected ang Philippines, ang Indonesia, ang Malaysia hangtod sa Australia. Which is, it says as well nga inana ang kalibutan kaniadto before the melting of ices in the Antarctic Ocean or in the Antarctic. So nidaghan ang tubig. Before ana, gamay pa daw ang tubig, mo ni ha, theory nila, gamay pa ang tubig, connected ang mga land. Okay? So, sa Amerika, nangyayon po ang mga Americans nga sila una pero historically nagbiyahe ang mga English. Nilaya sila sa England, niadto sila sa Amerika. So, naato story dayon, na din to si Pocahontas ng mga katong mga movie before na si John Smith. But before that, nanay mga tao sa America before, and that is the Indians. And then it was believed also nga before the Indians naapod ang first nga mga white people o mga first mga Caucasian anha sa America is ang mga Russians. O mga Russians. Kay duol ra man ang Russia. Duol ra po dito sa England. So daay mga connected na mga land, and they believe that the first few people sa atong kalibutan are mga Russians and mga Mongolians. So coming to sa Philippines, naapod ang idea of migration. And they believe that the first people din sa Philippines are Malays. Gikan sa Malaysia, gikan sa Indonesia. So sumpay-sumpay man, hangtod ni biyahe sila diri kay pangita og food. Nya kay nitaas naman tubig, natabunan na, so dili na sila makalakaw, so padayon sila lakaw, hantod na stay na sila din sa Philippines. Dili na sila kabalik kung asa sila gikan. So that is why the Aita, mga Aita kanang naa sa Luzon nga mga tao, they are believed na partly kanang intermarriages na sila gikan sa mga Malay. Mura nga kita daw kuno pare-pareha ta brown o color, pare-pareha ta sa mga Malaysians o sa mga Indonesians. So sana siya migration theory. Sunod nga theory is ang theory ni Giacono. Unsa yang theory? Naagi people nga nagsugod din sa Philippines. So way back dated, have you heard about the Tabon Man? So if you study, soon you will be studying readings in Philippine history, you will also come across with Tabon Man. Ang Tabon Man daw kuno mo na pinakauna nga mga tao nga naadri sa Philippines. Nasa like Homo sapiens, mo siya unggoy nya. Ang theory ni Giacono is related sa tawag ana. Related sa evolution. Pero ko class, I'm a Christian. I'm a Seventh-day Adventist. I don't believe about evolution. I believe na naay creation. So gihimo ko sa Ginoo. Kung nagtuo mo evolution, I respect you that.
Pero I don't believe nga nagikan ko sa gamay nga organism na himong unggoy, himong kuan hantod nagkuan nag-process na himong tao. Kung asa man gud kagikan unsa imong gipuy-an mo na ang imong features. Sa kaniadtong panahon na sila sa hilangog, sumuto ilang kuan, dili lingin kay sila ulo, dili kayo kuan sila porma og naong kay ang ilahang makopyahan ang unggoy raman. But as time pass by, nanay mga improvements. So mo nay nag-improve ang tao. Pero dili na siya tungod sa evolution but to intermarriages na siya. So muna no. So kanento mga yaka kay ilong ang mga Pilipino tungod kay the natives, the original people in the Philippines kita raman. Oh, naay mga intermarriages between Chinese and the Filipinos, katong mga original, pero dili kaayo. And then comes the colonization. So muna no. So partly, but I'm not going to discuss more on that because naaman na sa inyong readings. Naaman na siya sa akong provided readings. I'm going to discuss more kung giunsa nganong naay indigenous community. Okay? So padayon ta share. Dinhi na ta. Muna ni siya no? So kaniadto sa mga nagsugod pa ang mga grupo-grupo naa sila land ownership, naa sila kuan. So nagsugod labi na din sa Mindanao na ang Manobo, Mamanwa, Hanunuo, mo na sila mga grupo nga nagtuo nga ang land i-consider nila nga commonly owned. Usaray nag pili ra ka kung kinsa bisag unsa ka kitang tanan owner ani nga yuta. So, mag-form ni sila community. Pero lahi po ang concept ang mga ibaloi. Kani silang ibaloi sa group of people gyapon ni sila. Ilang concept of ownership is sharing with the gods, ancestors, kindred, and future descendants. Mag-share ni sila. Dili sila mag-share of people, mag-share sila silang mga Ginoo. Kung mamatay na ang ilang mga ginikanan, mag-share sila silang mga ginikanan. So, dili mag-share sa uban nga mga tao. Kung dili ka niya padrente, wala kay labot diha. Then we have the Subanon. Ang Subanon nag-believe nga only the paramount God o si Apo gumalang ang tag-iya sa land. Subanon, from the word is Subanon. Kani sila nagpuyo na sila sa tubig. Ngano man, hadlok sila mo toil sa land because si Apo gumalang ray tag-iya ni ana. So, what I am discussing, class, basin maglibog mo, what I am discussing is the one after na form ang idea nga naitaw sa Philippines. Kanang nasa inyong module, nakabutang dito kung giunsa pagsugod ang tao sa Philippines. Karon na naitaw ang Philippines, either migration or kanang evolution. Na naitaw. Dayon human ni ana naa dayoy mga nag-form nga mga community. So muna na ni siya ang mga form nga community. Mao ni sila nagsugod. Sila ang mga people nga una nga nagpuyo dinhi sa Pilipinas. Usa niya na ang Manobo, Mamanwa, Hanunuo, Subanon, Ibuli. Usa ni sila mga examples ni sila. And these are the examples as well of how they believe nga ang yuta kinsay owner sa yuta. Okay, para inyo masabtan na magsabog wala man asa man nagikuha ni sir ng iyang mga gipang-discuss. Akong giuna kuan nasa inyo hang dili man ako masulatanan, di man po niyo basahon. So para inyo masabtan. Una, giunsa pag-abot sa mga tao sa Philippines. O nganong naitawo ang Pilipinas. Naay two major theories. Theory number 1, migration theory. Theory number two, si Giacono. Unsa iyang theory? Evolution. So pwede mo diha mag-ask og question, maghimong question. Pwede po mo mag-kuha question dinhi sa akong discussion. Okay? So kay ang estudyante ang iyang basahon para lang gyud nga ma-answeran niya ang question, but not to gain knowledge. But I'm giving you how to answer your module at the same time to give you knowledge. Okay, next. It was believed that indigenous peoples have strong attachment to their land.
resources, and this lead to conflicts with other groups. Muna gitawag og tribal wars. Then kung mabiolate ng ilang territory, so muna din na sila yung mga paggubot. Okay. So muna siya history sa pre-Spanish period. Wala pa nabot ang mga Spaniards. Dayon, there's another history pag-abot sa mga Spaniards. Okay, unsa may nice nila pag-abot sa mga Spaniards? Unsa may storya po ani nila? Okay, I will share it to you. Sa story po ani pag-abot sa mga Spaniards. Pag-abot sa mga Spaniards class, lahi na po ang ilahang problema. So nanay mga tao na nato sila mga Aita, na mga Ibuli, Manubo, na nato Subanon. Nato sila maggrupo-grupo na sila, tagi sila yuta. Dayon nabot dayon ang mga Spaniards. So ang yabtan sa mga Spaniards dito kang Lapu-Lapu. To sila Lapu-Lapu is another group of people na po to sila, mga natives to sila sa Mactan. So muto yung sugdan. Okay, na muto ilang naunang kuan na pag-abot sa Spanish. So dito sila nagsugod og conquer. So ilang gibautismuhan ang uban nga mga tao sa Cebu, pa sila Lapu-Lapu nagdumili. So naigubat, we know the story. Now that is the Spanish colonization. Then the Spaniards are very interested sa atong land sa Philippines because it is vast and because of the rich spices and everything. So dili na ko mag-go-an na kay naa man na sa Philippine history. Dili man ni Philippine history, but overview na ni siya sa history. So nahitabo. Okay. Dako kayo. No. Niabot dayon ang minorization. So maning minorization. Okay. Nitabo sa minorization, gusto sa mga Spanish nga sila mag-rule sa Philippines. Dili pa to Philippines ang ngalan na to. Sila mag-rule dinhi. So, they started to get rid of the people who originally nagpuyo dinhi sa Pilipinas. So, yun sa Manila. Naghimo sila og community. Di ba na may community? Example. Mahatag ko example. Manubo na sila community, na sila balaod, na sila ownership, na sila ilahan kaugalingon nga mga panggobyerno. Niabot ang mga Spanish. Aning Spanish nga, kamo mga Manubo, magpabautismo mo kay dili mo maluwas o dili mo magpabautismo. Ang uban ang bautismo. Kay wan man tayo. Ang uban dili sa bautismo, mo nang naiaway, nagira mo to hinungdan nga nag-away si Lapu-Lapu o si Magellan. Nagira dili mo paupan, bautismo uban. Unya kay mga Spanish kay namo sa armas. So colony gid ilaha, mo conquer sila gyuta. Dito sila. Sibog ang mga natives sa Pilipinas. Atras sila kay gansi man sila sa mga armas. Naghimo dayon ang mga Spaniards o ilang kaugalingon nga community. And they call that community pueblo. Pueblo. So, diha sa pueblo, kipuy-an nila na leader. Kinsay leader? Spaniards. Na mga tao, na mga sundalo. So kung bautismado na ka as Christian, part ka sa pueblo, diha ka magpuyo, diha ka manginabuhi. Unsay naa nimo diha? Ang yuta nga imong saop ang style. Ang yuta nga imong gitrabaho nakay part ana, nakay madawat ana, pero nakay busing, nakay amo, na sila'y bahin. Muna siya pamaagi sa pueblo. Na sila'y polisiya nga gitawag og reduction. Kung spelling nga reduction ha. Kani siya nga spelling sa reduction is spelling ni siya sa Spanish term ni siya. Reduction is naay amo. Okay? Naay amo. So katong dili ganahan sa policy sa mga Spaniards, nimsibog sila. Dili na maayo, kitay una din So sibog sila. Padayon sila sa ilang community dito. Agoy kay nidako man yung pueblo. Nidaghan ang pueblo. Kay ngano man, kay ganahan man kay naipangbayad, naikuan, nabati sa mga natives, nakakaon sila mga pagkaon nga wala dinhi before. Kay nagdala man po tong mga Spaniards dinhi. So nagdako ang pueblo.
ang nahitabo mga natives, butang na to ang manubo, nagkanang po sila kasibog, pasibog, kay gusto man sila nga, kanon, kanang ipaapil sa pueblo, nga, murag balik loob, which is, dili mao, kay sila original din sa Philippines. So, nahitabo, ni-move ang mga native, wala na sila sa ilang original nga mga posisyon. Hangtod nadala sila, napadulong sila, naduot sila padulong sa hinterlands, sa kabukiran. Gitawag din sila sa mga Spaniards og remontados or infilis. But pasabot, dili gyud magpabautismo, mga infidels. So, inana ninyo magita unsay sinugdanan sa giunsa sa mga Spaniards pag conquer ang Philippines. So, ang atong rich nga culture, mga culture nga lahi nga culture, gi-move sibog palayo, gipaatras ta kay sila sa mga plains. Ang nag-rule na karon sa mga plains is ang mga Spaniards. Ang mga original nga mga natives sa Philippines to na sa kabukiran. Muna nitabo ha. So karon naay usa ka dakong problema gubot sa Philippines kay ang mga natives gusto nilang i-reclaim ang mga area. Kaya na may naka-eskwela nga mga natives. Na mga naka-eskwela nga mga taga-bukid. Eskwela sila. Pagkabalo nila silang history, uy, walay katungod. Munang ikaw ug ako, kamo nga naa nag-asa mo nagpuyo. I-question na tong kaugalingon. Do we have the right to own the land nga atong gipuy-an karon? Basig dili. Ano man, tungod sa nahitabo sa atong history. Okay? So, muna nahitabo sa mga Igorots, sa Cordillera. So, strong resistance gyapon sila sa pag-anhi sa mga kuan, pero dili nila makayas, pero nisibog sila, niabot sila sa mga kabukiran. Muna nahitabo sa mga Igorots. Dayon, because of this, they were called tribus. Gitawag din sila mga tribo. Tribus na yung tawag sa ilha. Or independientes. They were also labeled as barbarians. Ginganlan po sila mga barbarians, mga kuan. Kunya, kinsa may nagsulat sa atong history sa Philippines? Mga Spanish. So sila may mga original nga writer sa atong history. So mo ginatong nabaluan nga mga tao na din sa una mga barbarian. Siguro kay mga isog man. Pero kay barbarian ilang term. Pagans, kanang pagans walay mga Ginoo o walay Ginoo. Siyempre ang ilang yung pangbiliw to si Apo, mga taongan na sila mga Ginoo nga gipang tuuhan. Dayon daghan pang mga derogatory names. So muna nitabo no. So nahentod na hitabo nga gitawag silang Indios. Kani Indios dire nagsugod ang term Indigenous Peoples. Kani Indios. Pero Indigenous tibok kalibutan ng Indigenous. Pero ang Indios kani siya nga term, prejudice ni siya nga term. But pasabot walay gieskwilahan, walay kuan, walay kalamag, walay culture, barbarians, pagano, murag wala gyud. Murag dili tawo ang term na Indios. So karon, I am teaching you, I'm telling you that the concept that we understand about indigenous peoples are wrong. Lahi lang silang culture, which is the original culture of the Philippines. Kita, mixed culture na ta. Natawo ta sa Spanish panahon sa mga atong ginikanan, natawo sa panahon sa Spaniards, na panahon sa mga Americans, panahon sa mga Hapon. So mix na atong culture. Pero kinsa magyud ug unsa magyud atong culture? Original culture is those katong natives sa Philippines. So muna ibutang ninyo nahuna no. So makita gani mo og mga indigenous man. Ayun to kasagaran natong general term nato muram kag manubo. Okay, kasagaran natong term is native sa Bukidnon is manubo. Pero derogatory na siya ha, mura batag mga Spaniards. Gitawag na to ang mga tao nga Indios. Sipiat din na class. Makita ka og tao nga ana dili pares og sininaan sa imo tawgon na nimo manubo. Sipiat na.
Yung kag Manobo is a group of people. B. Kinsa may ganahan tawgon diri mura man kag tagapangantukan. Mura man kag taga-kailangan. Unsa man may na-address kailangan, unsa man may na-address pangantukan. Nganong inanaw mo nimong tawag. See? Inana bation sa mga indigenous people. Mura man kag taga Don Carlos o unsa man naa sa taga Don Carlos. See? Those are derogatory names. So ang atong nasabtan about indigenous community is far beyond. That is why Ched introduces nga ma-appeal ni siya sa inyuhang tun-an. O aron nga ma-open atong hunahuna o atong kasing-kasing nga kaning mga tawhana nga nagpalibot sa atua, they are the minorities at this moment, but they are the original culture that we have in the Philippines. That makes us very unique people. Ngano man, like culture, na culture sa Manobo, na culture sa Tibuli, na culture sa mga Igorot. See? So muna siya, no? Alright. Sunod. Okay, kani. Taas-taas ni siya, pero naaday mga doctrine nga nahitabo nga ang mga tribo kolektahan og tax. Magbayad sila tax. Kaya naman sila din So matun-an ninyo ni mga encomenderos, regalian doctrine, mo na siya mga kuan, mo na siya mga term nga atong matun-an. But I'm not going to discuss more on this, but I'm just giving you the idea. During the Spanish regime na ang pueblo. Okay? Kung sino nasa pueblo, na ay leader. Kung nasa leader, nag-represent ang king sa Spain. So siya ay magkolekta sa tax. So imagine ninyo na ikolektahan ta sa tax sa kaugalingon nilang yuta because these are the colonization. Alright. Pag human niabot po dayong mga Americans. Ang mga Americans, they are not different from the Spaniards. Ipadayon lang sa mga Americans ang unsay gisugdan sa mga Spaniards. Because this is colonization. So they wanted to rule the Philippines. Naghimo silang law. Kung saan pag-control sa yuta, kung saan pagkuan sa mga kung saan nga dili makuha ng mga indigenous people, pero at tanaw nimo ang law mao gihapon to control and to make the land as their own. I-question ako class dinhi sa Bukidnon. Kinsay original diri sa Bukidnon? Inyo na pangitaon ha. Kinsay pinakadagkog yuta din dapit sa pangantukan? Ya, gikan res Maramag, padulong sa pangantukan, Kalilangan, padulong dito sa Wao, padulong dito sa Lanao. Kinsa mga apelyido ang dagkog yuta? Naamoy answer ana. Tubagon po nila, ngutanan na po ko, kaning mga apelyiduha, are they original sa Bukidnon? So, kaning mga Americans na sila style. Kung nalang siyang stop sa mag-istorya tag hartok. Naani sila style ang mga Americans class. And the Americans are the one who put enmity, who put big trouble between the indigenous people or the IPs and the government. Why? Because they introduced laws. Himo sila mga balaod para ang mga minority mahimo na gid siyang minor. Okay? Example diri sa Mindanao. Ilang gikontrol ang mga yuta diri sa Mindanao. Dili man nila makaya ang Muslims. So what did they do? They introduce and they make an idea. You have to train yourself as a soldier. Kung panalitan Filipino ka before, you train yourself as a soldier. Then you can come to Mindanao and you can own land as far as pinakadako 50 hectares. So ikaw mo control dito na kay mga tao pero gi-train ka nga soldier para nga kung katong naay mo angkon sa yuta, kaya nimo silang kung anon i-control. So kani sila mo to nahitabo sa Mindanao before Filipino versus Filipino. Dili man kaya sa mga Amerikano ang mga Muslims. Kaya mga Muslims, they have the right, historically, they have the right sa Mindanao.
because they are the first few people na hitabo mga Maranao. They are the first few people or the first group na nag-own din sa Mindanao. Original sa Mindanao. Pag abot sa mga Americans, gi-invite nila mga taga Visayas nga mo sa Mindanao. Yun sa nila, ilang gi-introduce ang maay sa Mindanao, dagko kaayo mo na. So katong mga taga Visayas, ganahan sila. But makaon kang yuta dinhi basta na kay military training. Unya na kay mga tao. So anhi din sila dinhi. Occupy din sila yuta by the help of the Americans. So katong mga kanang original nga mga tao ato nga yuta, mga Muslims, ilugan morog na ilugan sila, nagubot na dayon. Pero dili man makaya sa mga Muslim. Ano man, naman siya kaugalingon mga soldiers, naman siya kaugalingon nga military man siya. Sumuna na nga nagdaghan na dayon. Most of the people who come to Mindanao are from the Visayas. Napoy original nga dinhi. So i-question na to tong kaugalingon, ako ang apelyido mo ni. Original ba ka ko Mindanao, no? Muna. So muna siya nahitabo during that time. Then there comes laws niabot ng mga balaod unsaon nga ma-original ma-plan siya, mawalay problema about sa yuta. So we are going to discuss that one by one. So muna sinugdanan ha, history sa indigenous people. So nahimo silang indigenous class because gitulod sila tungod sa colonization. But most likely they are the originals. Okay? Mga tao. So mas masabta na to og na tatay face-to-face class because I'm going to share a lot but seems na amon tay limitation so mo lang na siya no. Dayon unsay definition sa kanang indigenous community. Okay, ako po i-share a little bit unsay definition na adani definition. Okay. Tara. So, ang definition, nagsugod ni siya sa law, nga gitawag Republic Act 8371, na apon diha ang IPRA, or makita ninyo unsay meaning sa IPRA diha sa inyong modules. Dayon, dinganlan niyo na apon diha makita kung unsay mga definition sa indigenous community. So, according to IPRA, according to the Republic of the Philippines or Republic Act 8371. So, naaday mga programs para sa unay mga agenda para sa mga ancestral domain o land rights, self-governance, empowerment, culture, integrity, and social justice and human rights. So, diha lang sa kutob class. Kay basin mag-overload mo. Naghanak kayo mo sabot itong ipangyaw-yaw niya sir, wala na akong sabot. But technically, ang atong first two modules will focus on how the people started in the Philippines, and then the next will be what are the definition, what is the appropriate definition of indigenous people or indigenous community. So in ana lang class, akong balikon. Okay, akong balikon ha. There are original people in the Philippines. How they become the original? Na two famous na theory. Migration theory of Jacono's theory. And Jacono's theory is the theory of evolution. Nagi original from the Tabon man or the caveman. Una siya. So nagdaghan to sila asa tong nadaghan na nay tao daan ng Philippines. Then there comes the Spanish. Sa Spanish, na katong mga tao daan din sa Pilipinas, giduot sila padulong bukid. Ano man, kay colonization man. Gustos mga Spaniard sila mag-rule. For 300 years under ta sa Spain. Nipuli din ang mga Amerikano. Ang mga Amerikano is not very different from the Spaniards. They says that they save us from the Spaniards, but no. We are bought. Gipalit ta nila gikan sa Spaniards. So ang Americans gusto sila nga mag-own sa Pilipinas na pod. So nagpadayon ang
mga culture na wala ng culture. Nahimo ng minority ang mga original nga tao sa Philippines. Pag human na din ang pre-American or pre-American, not pre, sorry, post-American. Katong paghuman na sa mga Amerikano. Nanapod ang mga Japanese. So, that makes the original people in the Philippines nagkagamay sila. Munto nga nagduot sila sa mga kalagyo na o ito sa mga kabukiran. So, muna siya, no? Ang historical background. Another one, definition of the definition of indigenous community. Makita ninyo diha sa definition sa indigenous community na diha sa inyong modules na inyo mabasa na ay gikan sa United Nations, kung unsa ang nasa United Nations, na apoy IPRA o Indigenous Peoples Rights Act, na apoy sila definition kung unsa ang indigenous people, dayon IPRA. Na ay summary, makita ninyo diha kung unsa gyud ang definition na ay ancestral land claim, dayon naapoy sa Mindanao unsay definition sa what is the definition in Mindanao, the definition of indigenous people. So makita ninyo, ma-read niyo diha sa inyong module. So I will not discuss more because it will make ato ang video long. Taas na kayo. So again, first module output, you will make your own questions. Asa magikan ang inyong questions? From the readings that you have and from the discussion that I make. So kung naminaw mo ang discussion niya, tahimo mo questions, answer as well. Okay? Questions, tulo ka book, multiple choice, 15 ka book, ansiran po niyo. You provide the answers. Number 2, module number 2, you are going to provide the answers of the following questions that I have put as an example there. So na ay mga pasunod dito, assessment. Okay? So duha. All right. So mo lang po na as of now. That's all as of now. And see to it that you have hit the like button and subscribe. Then you will be notified of another video for the discussion, for our next video discussions at module 3 and 4. And I'm not making this to make you like my YouTube channel. No, I'm not making this, but there's no other way that I can make a video that it will reach you. So I'm thinking before that I'm going to make the video, put it in a flash drive, and then you copy all of you. You need to come to PBCC and copy the video that I have, but I cannot make that one. So, but I will still find ways to provide the video, a copy of your video. Hindi po mo magmayo sa video discussion nato akong i-provide nato dito sa school. But problema na madto na pud mo sa school then mangupya sa ako ang video discussion. But kung makita mo signal, you can watch my video discussion. So that's it for now. Wait and see and wait for the second video for module number 2, number 3 and number 4. God bless us all and take care everyone.